Usa ka pulis ang gipusil sa Banga, South Cotabato. Usa sa upat ka mga suspect gilayong nadakpan sa otoridad. Ano ang report ni Abby Caballero? Samdan sa pagpamusil, pasado alas 8 sa gabi ni adtong November 29, si Police Executive Master Sergeant Jericho Magbanwa nga nakadestino sa Surala Municipal Police Station. Matud pa pauli na unta kini sa Banga, South Cotabato dihang gipusil kini sa bahin sa Barangay Liwanay sa nasangpit nga lungsod. Ito ang victim natin, nagta-travel from Surata, heading towards dito sa Banga. On board sa kanyang motorcycle, naangkat niya yung kanyang daughter. Sa hot pursuit operation sa kapulisan, usa sa upat ka mga sospek ang nadakpan. Giila kining si Arnie Alanes, residente sa Barangay Poblasyon, Tibuli, South Cotabato. Ginatanaw sa otoridad nga may kalambigitan sa trabaho o personal nga atraso ang motibo sa pagpamusil. Based dun sa witness, bali apat sila and dalawa yung nakilala. Yung victima is na-identify yung suspect. Yung suspect pala, binabackground natin kung anong connection niya sa victim. Tapos police, naging matagal din siya na investigator. Samtang ginaandam na ang kasong frustrated murder nga ipasaka ngadto sa mga dinakpan ug ngadto sa tulo pa ka suspect nga nakaikyas. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.